Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man ka diha sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahuog ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka, Pa? Di na ko makahimos pagpananggot na kay nabako naman ko. Luuyan ni mo, Pa, uy. Unya, una tayo makaon ini, Pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Pa, kanang di na lang ko mo eskwela, Pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa ating section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya lagi na ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? O, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din nakadaw sa declamation contest. Oo, Pa. Lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy. Kaya, ko. Nga mauwaw man ka nga kitar man diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na. Dahil tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mag-graduate na kit ka sa high school. Ken! Katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, ato lang dito. Ma'am. May tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Oh, nganong may lakmang ka. Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kami sa tuod og pobreta. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og makaeskwela ko. Maluoy gani ko nga magtan-aw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Na ako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. Oh, sige, ikaw may baw. Walang hibaw eh. Duha na ko katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananghid ay kung tiya ang mo pauli ko sa amo. Kay gimingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Ngano di ay ma? Nagluya man gud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige ma, ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitog si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitog si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitog man na siya, ma. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma? Wa naman ni magginhawa si Papa nimo. Patay naman eh. Anong imo man ming gibiyahan pa? Ano, ma? Igo na nak.
Wala tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa tong kaliwat. Higilaay ko din sa ato mo eh. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa ngawa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa kasi mana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Wali, padyo kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa among dapit gaw na. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Maug yun. Oh, gila na ito may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala sa kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Dagan ba yan kayong mga gwapo din he? Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali John. Dako'y balayla ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Kay gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako na ikagaw si Lina. Tolien, si John. Hi, Lynn. Hello. I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ni mo. May paglaong ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha. Uwa pa ko makasaway og uyap-uyap. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyap-uyap. Ug mapuhoyin mo paulit ako sa among dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mangasawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwan ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lala! Dali, ari mo. Ma! Lala! Unsa man, ma? Ikaw sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man kanako nga kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamanan ako. Manang ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June, wa ko magdahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power. Mo ka mga hikalang kaagin ni Lena nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo. Awit nga daglahan, Times of Your Life. Subscribe to Dramaturgo.